Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong buntag no, maayong adlaw ng atong tanan kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no, pizza 20 sa buwan sa August, dahil 2026. So karon din no, niya na sa line sa Gilano no, nako na kong pasultihon. Jalili pa din no, shout out tayo ko no, kang Sil Nagal. Salamat kayo idol sa Pamilano o kang Maria Los. O kang John Bert Bagyo Sumundo. Salamat kayo sa paminaw no, thank you kayo. Kung sa tanan nga nagsubaybay ang tramahan, salamat kayo. Sa taot din yung tanan, bino. Ang suwatan po ko din, pinadakin niyo sa kalalaki nga mukatago lang sa pangalan niya Tiago. Sinuwat ko din ni Ray Arellano, bahid ko din sa iyong pagkatao nga grabe kaya hinalimton mo, walang amnesia. Bino, ubanin ko sa lupaminaw sa kung ako ang pasultihon nga ang singer si Tiago. Kini akong problema bahin isa ko pagka nakalimutan sa ko limtanon ko. Anak, ambot ako kasabot. Unsa ba ni siya? Amnesia ba ni siya? O unsa pa na diha? Basta kay nakalimutan ko. Pero aron nyo masamtar akong sugilano, no? Anong limtanon kay ko? Inani orong magsugod ang mga panghitabo. Katakanta sa ko yan. Sistang Pedro Gibilin naman gamiton tanim tuam sa silang nanik. Layo atong manok nanik nga mubo kay tiil liwat niya. Dara. Aduna ko'y trato daw artista. Nakaingon ako, swerte ko na. Sagot! Ay, day. Oy! Ay, day. Bakit lagi na kong mahuman ka, mana? Oh, manda, day. Di kayo makuha na kong doyong, day. Kayo kong speedro ko. Bita na speedro. Ay. Ay na pa naman pagsulti di ako. Ato mga kinumpra sa ubos, kaya di na ako madabog at kaayo. Kundi man ka nagsabi, nga numpra ka di ay. Ha? Unsay mo magsulti ba? Oo, wala pa ka nagsabi. Kay, mingo pa ka numpra ka. May problema. Ay, nayabag na katsago. Nangayo mangga ko nung para ikukumpra. Kay wanay sudang atong ref. Nga, nihatag ko. Ay, unsa di ay. Pagkakumpra ka ko, kung wapa ko na mo tagaig para pangumpra. Nayabag naman tingali ka, uy. Sa di ay, sige na ko hatag ni mo kwarta. Oo, para pangumpra. Pagraway na bilin sa kong sweldo. Ay, naadin ni mo tanan, no? Hilom di ay, naagutan. Wabay ko mangayo ni mo, ha? Ikaw ra gimuhatag na ko ana. Unya imo dayon tang suguon og pangumpra. Ay, pagkakidort, biya din ni kalakiha. Uy, karuhon tani. Uy, wala kay kalibutan nga ni hatag ka na kong kwarta. Wala! Hala ka. Pa-check up ko no dong. Kay basig, murag, may nakabangil sa abog sa imong utok. Nakabangil nga abog sa imong utok. Sige lang ka na. Pangubra na dito. Pangubra na dito. Kay ba, same gabian noon ka ron. Unsa may pangumpra ka, pagali ko naabot di ka nangumpra niya, pagkumpraho na sa kunemo. Ha? Mangubra na di ka? Oh no, manano. Kani di ay, unsa di ay ni dini kinumpra? To pa magali sa ubos ang uban. Kuha ato kaw. Tuara ba dito mga sudanunon, lakaw na dayon. Sige na. Ako to kuwaon. Bida, kalimtan doon na sa di mo ay. Ako na'y kalimtanon. Ako pa'y kalimtanon ani ron. Kanahan ginis Tiago, kakidort gid ani tawhana. Gadog ko taon ba rin na nga wa man ay sakit ang akong anak. Ay, nangutana lang gud ko ni Gud. Kay kining pila ka mga adlaw Gud, may namatikdan manggod ko nga murag dili maayo ni Tiago Gud. Kay nga daw man, o sabay na matikdan ni mo sa akong anak. Sobra rang kagwapo. Ayaw di man na ikalalis gawd kay solid man kaayong ebidensya. Ay, dili bahin anak, nay, oy. Ay, unsa gani. Nay, kana ba sa Tiago, nay ba? Wala siya sakit na amnesia? Ha? Amnesia? Oo, good, nay. Iyon na, ha. Murag nalimot ko. What? Ha? Nalimot ka unsa, nay? Kung unsa ng amnesia. Ay, ginoo ko. Nay, kanang amnesia, nay, sakit na slimot. Murag nalimot ka ba? Ay, sakit sa limot. Murag din nagkuhan ka ng sakit sa mga utangan. Oo, nay, pero pwede po na siya sa sakit sa mga maniningil. Nga no ko tawon. Kuanay, kay mas una man silang nasakit na kaysa mga utangan. Ha? Nga no, God.
Kana sila, kanang mga maniningil, mo gina sila unang mga sakit ug limot. Mao bitaw nang daghan ng dili makabayad kay ang mga maniningil malimot magpaningil. Ay, hala no. Inikalimot nilang paningil ang mga utangan, malimot na lang po nagpamayad. Ay, hala, kakedot God. Mao nang daghan na kayong masakit sa mga ingon anak nay. Mikatap naman na silag maayo ron. Pero kini kang tiyago nay murag grabe na gyud ni. Grabe as in grabe na gyud. Unsa? Mauna, nay, og nabalaka gid kaayo ko nga tingalig sa umaabot ka panahon na iba, di na makailan ako ang akong bana. Ay, ngano man. Malimot naman siya. Siya? Basig malimot siya bang ako din niyang asawa. Boda lang ginang pangandaman kung moabot magandang sitwasyon na. Kinahanglan nga doon agyud kay mga ebidensya nga ikaw maugyod ang iyang asawa. Nay. Dong, hindi ka po'y kugluto, uy. Nya. Anto na lang katakaon sa gawas para wanay lihok kunon ba? Pwede rasad. Sige. Asal to bangaon? Diha lang ta sa unahan sa may iskina, kanang bagong karinderya diha pa. Hibaw ka ng kinsa. Ka-surgery na sa Yansis Balbacoa. Sige, ato ta dito. Mga ota dito sa Yansis Balbacoa. Pring. Pili lang mga suki. Natay na ka mga sudan ha. Gusto mo kalderitas, natay lansiyaw. Gusto mo tinuwa, natay balbacoa. Pili lang mo, gwapo. Sa may imo. Uy, natay ba kasi? Adi, Balbacoa lang ako. Balbacoa lang ako. May only the best din si Yansis Balbacoa. Nga, adobo. Imo day, unsa imo? Tinuwalay ako. Unsa nang isda Gwapa. Unsa man isda, gwapa? Ay, mahalon kayo ng isda, Sir Roy. Dito man ni sa magta na dakpan. Isdang lapu-lapo. Lamay din nga lapo-lapo. Uy, majilan diya, gwapa? Wala, oy. Hagbay rin ipatay ni lapu-lapo. Hindi na patay majilan. Okay, sa pa. Di arang suspikay sa lapu-lapo. Hindi na patay ng lapo-lapo. Okay, sa pa. Ako si Nero. Perfect. Oy. Sige. Unsa man kanang usa ka tinuwang nya usa ka balbacoa, adobo, sinugba. Unsa man diha be dere. Di na kayo, sir. Kanang unsa mang sinugba imo, sir. Napay to ka klaseng sinugba. Unsa man siya? Natin sinugbang hilaw, sinugbang igo-igo, unila sa atin sinugbang paig. Kana lang igo-igo nindot na. Onya kuan sad kadang apilin sa duha ka kanon o soft drinks sad ha. Okay? Okay, sir. Okay. Ay, gansa salamat sa Diyos. Sa thank you. Grabe sa daw panag-abay. Takdan mo lang tanim mo. Abi na kung andar kang ang motor ni andar na da. Dapat diha, uy. Unsaon lami magkailang sud-andong no? May basta yan si Lami. Gana. Pila may imuan na. Agay. Bad. Lamay bitaw ni. Urida sa nimo. Badi ay. Busog na ka? Ako busugan ako eh. Kanang dong mamalik kita dinhi ha. Kanang dadon sa nato sa nilagring dinhi. Puhunday. Sige tanaw, maulin ta. Sige ta na. Sige. Surgery, ato na may surgery. Kasya, salamat sa Diyos. Okay. Oy, gwapa! Uy, sir, ato na mo. Oh, busog ni kay May. Lami, sudan nyo diri sa. Okay ni. Balik lang niya diri. Na surgery. Sir, kining, wa kay nalimtan, sir. Oh. Na ko'y nalimtan, ha? Ay, wa man, sir, pero na kay nalimtan, oy. Ang unsa man? Ang inyong bayad, murag nalimtan. Wala kibayad. Wa pa nita kabayad dong. Hala na unsa man ni siya pagkauwaw lagi ka diha, uy. Ay, sorry, dahil pasensya na kita. Sa onim limo tamanta, kining hapit sa senior citizen. Pasensya na kay gwapa, ha? Ang bayad, ba? Hindi may bayad. Pilabotanan! Naunsa man taong kadung, uy, naunsa ka man, mauwa man tag-apil ni mo. Naunsang kalintano, nagukay ko. Libutan, unsa. Wa magiplano taong dagana ng kaon. Baan ang dagana ng kaon. Tukan ta, nagsuka-suka, tinagabuts ba eh? Baya to, naunsa. Unsa mo ka? Nag-vlog na ka? Kamao na ka. Sino vlog? Unsa de? Aha? Anya? Dili ang taon tiyago, eh. Isang na hitabo nga di. Bida, ang kalimot way gahom. Mo ni timan eh, ha? Sapa diha, uy. Murag pirmi naman lang gud na good. Murag gigahuman naman kag kalimot. Porbida. O si permi ko taon.
Si Pirmi. Kay pirmi naman bitaw kang malimot. Unsa man may sakit ka, ha? Waong yung ko kinumdong may sakit ko, day. Di taon ko yung nana, day, ha? Di ko limtanon. Kisa magsulti di mo nga may sakit ko. Hala no. Ay dili ba sa imong gipakita gud don murag di na magud maayo. Pirmi na lang kang malimot. Forbida sa nang Onda istorya. na kog vlog oy na hisunod Bagay, may tabo nga, masakit ko sa kalimot, oy. O gawas pa, di taon ko kalimtano, no? Sigurado ka? Ang sama niya, ha? O taon ko giango-ango malimot ko nga, happy talaga ko malimot sa nan, forbida. Sa ato pa wag kay nalimtan di ay. Basta kay usaray ako ikasulti ni mo, day marina. Wa ko'y sakit. O di ko limtanon, kasabot ka? Di ko limtanon. Tara, muli na ta! Asa ta? Muli! Manguli. Ni ana mo tas ato oy. Ato na din. Inugo ni mo Ginugo. Tiago. Nga, Pa-check up siya, Tiago. Pa-check up Tiago. Murag mausin niya ako nabantayan. Bitaw kaning akong kagalingon nga murabag. Ambot. Malimtanon yun ko. Di ko kasabot. Doon na baka ko yung limtan. O wa. Mao nga, gida ako sa kumasawa taon sa kamananambal. Kunya. Hala, lingkod mo. Salamat Inko Basyong. Iusaw saya itong ikalagad ka ninyo, ha? Inko kini akong bana ba mo akong patambalan? Nung naunsaban na siya. Kuan Inko, grabe na kay kalimtanon ba? Ang buto ba kani siya maamnesia o unsa pa ng sakit diha nga limot? Bahala, sige. Ato siya interviewon. Iusa, kita ito nga ni Bunto. Tiago, Inko. Tawagal ko, Tiago. Si Alias Sani. Tiago. Maguntaan ako. Dili ba ka na pinangita sa balaon? Di man Inko taon. Inko taon. Sa pagtuon ko. Di taon ko wanted, oy. Anong wanted man ko? Di ikaw si Tiago Bangkilan, ang kahoy ni Diego Salvador. Dili taon ko. Inuunsa. Ako si Tiago Mangkiyod. Ikaw si Tiago Bangkilan, dili si Tiago Bangkilan. Abuhay, no. Salamat. Salamat, Inko. Salamat. Yusa, ha? Ay. Delikado kede. Unsay delikado Inko? Delikado kede iyang sakit. Pero ang nakadindot lang, kay ikaw lang ang gitagaan ang sakit. Inko tempa, unsa man yan sakit? Unsa man may kaayuhan gid ka, may kaayuhan pa di siya Inko? Ito na sa kaayuhan. Pero wag iyang pagkaayo, kulit sa kaayo. Abot kong ipasabot, resolve na. Busang ang ragyod amin niya nga pasagdan. Ang imong buhaton ragyod kayo na mao ang pagpahinundom ragyod niya perme. Buhata ka na, ha? Kutob sa mahimo. Ayaw pagsurrender. Kay ingon ana po tong sakit na ko kaniadto. Ha? But may pasabot Inko, ingon anak pagka kaniadto kanang limtanon ka? Oo, ako yung kadang nalabangan problema tungod sa pinangga na kong asawa. Nga maukanunay na ko mo pahinumdum sa tanan. Sa higayon nga malimot sab ko. Mao ba Inko? Oo, salamat sa Diyos na naulian ko na maayo ko. Nawala akong pagkalimtanon. So, di na kalimtanon Inko. Ay, wow, praise the Lord. Nya kisa dingan sa imong asawa Inko. Si Kuan Kining. Kining kinsa Inko. Si Yusa, si nalimot ko. Ay, bungot singong. Namauli may sa kong asawa nga puno sa kapakyasan taon kay sa isultis tigo ang utro po sa iduna yung tao sakit yung sama ni sakitan ako. Mao nga naghunahuna sa dinon kong sambot nga nalimot siya sa iyang pangaan sa asawa niya. Purbida no. Mao to nga uli na mauli lamis kong asawa. Kunya.
Ano sa mong order, oh? Salamat. Ikaw rin laging usa, sir. Asa pa na mong misis? Wa mo kuyog. Ako ra. Di ay. May noon, watay kompetensya ba? Ako ra taong usa. Apo ni ko diya, be. Kanang, pulilan din ang kanon ako. Punin din ang kanon niya sa bawa sa daan. Niya, usa ka sunting sud. Subukan ako. Pero buya, ginimbil bakuwas yan. Silambig yung ganida. Kring! Lamias ang bakuwa eh. May pagkatimpla. Pilit kay sabaw. Grabe. Ito na ko. Napaday kay trabaho usbay. Ngawa na ko matiwas. Limot ko na. Purbida eh. Ito na ko. Sir, kadiyot sa. Kasi ito ko pa. Sir, kanang, wa po ba kakabayad, sir, ha? Siguro ka? Pastilan, pasensya na taon ka. Unsaon, kinilang hapit at tapusin nyo taon. Pero ka bala ka, di ko madaga na. Bayad ko. Pila ka dito? Nalimot tasad ko. Gibadlong ko sa taon sa tindirang bayo taon. Kay wakon ko makabayad hapit sa akong gikaon. Katong bayot ka tindira sa karinderya ba? Mauto nga pagkasunod ako gaon. Ay, siguro na ako daan. Hello, sir! Day, bagwa pa, dali. Sa'yo lang, gika. Kaya di mahimo nga, di ko kaunsin yung balbakuwa. Siya sila mo kayo patingin labiya. Oo, ba, sir? Para, di ko mo siguro nga makalimot yun, no? Basim kalimot na saan ko ba? Bayaran ako daan para, di ko kalimot. At least, kabayad ako ba kung di guman ako makalimot ko. Kunya, sukli na dahil ni guman ako kaon, ma. Kahit tingaling. Sukli dahil, may sukli dahil. Basig ikaw sa hinoy makalimot. Kapalos, sir. Hindi ka tiyago? Dito ko sa akong suki. Dahil sa hangkibaw nakadiin, diba? Sa kring ni mo? Kring. Uy, niya ni bayad ka. Kasi nalimot na sa magbayad. Ay, baya. Ano bayad? Uy, bayaran ako daan. Pag-abot ko dito, pagali ko ka-order, bayaran na ako siguro. Mas ayo noon. Ngayon, anak, kaya di ta mauwawan. Sir! Oy, sir, salamat ka doon na rin. You had in sir, no? Gisunod mo tindira. Nalimot nagbayad. Wow, takab lang ko. Bayad ko daan. Yang anong gisunod man ka anak ang ga. Nay, digukod man na ni mo. Nga naman na. Abot lang. Psst, doy, are. Guwapa, dali. Gibayran naman yung kadaan, ha? Diba? Wako malimot magbayad mo, diba? Nalimot na sa disek bayad? Ma'am, oy. Wala siya nalimot, ma'am. Magbayad. Ibayran mo ganyan niya daan. Yang anong gigukod man ni mo siya? Ma'am. Wa man siya malimot. Kanagkuan ba? Wa siya malimot magbayad. Pero, hello, ay nalimot siya kaon sa iyang gi-order. Ano naman na di pa ng klases pagka... Uy, wala di mo ka na imong i-order siya ko. Ano ka na taon? Bantong na gutom. Pakahong gini mo, Tiago. Uy, di lagi ni maayo. Ni grabe lagi di mo sakit. Ni grabe lagi di. Ano yung problema? May dance. Ang sakit na ako. Ang kaliptaan na ni bayan ko. Pero paano ko ka na? Paano ko ka na akong ibayran? Porbida. Sabi niyo, usay ko buhaton ni ba? Paliw ko be. Naabras Bible bam. Nga naikalimtanon niya. Di mo bayad. Or niya makabayad. Di kanon ang ibayran. Paliw, tabangi ko niyo ate Pres be. Tabangi ko niyo do. Abi. Usa man kung kamoy pasultihon. Tiago alias Sunny Boy. Mabini na baro diya sa Just Nab. Kumusta ka diya? Si Raul Alibio Isoto, good morning. Sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos kung nagbuhat siyang Miguel Foliar. Good morning na itong tanong natin dyan. Good morning, Kuya Alan. Ako, good morning. Dito, wakatingog kay puno ang baba ni Pedro. Dahil kayo salamat mga mama ha sa padayon ninyong pagpalit yun ng Don Pepe Tabia. Good morning. Good morning. Good morning. Lamya. Sige. Tagaya sa Gatsa Mirte. Puno ko yung baba niya. Salamat kaayo mga mama ha sa inyo yung padayon pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi niya. Mas ni happy gyud kay naanay Don Pepe
dark chocolate nga perming imno ni Wilma Yayoy Bagyo Des Olango. Thank you kaayo ha sa inyong padayong pagpalit. Unya, ugom-ugom sa mo sa Diamond Yema o BMA Special. Palit kay Crunchy Crunchy ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you kayo. Salamat kayo sa mga bata nga ninom sa tuang Don Pepe Tablia. Mga mama, paimnon gyud na to. Mami Gina, paimna gyud na sila Ginina, Chini og si Inday, Chantel og Don Pepe Tablia. Mao na lami kay na ipainom na to Mami Gina sa tuang mga apo. Nya salamat sa tanan na to mga kaigsuonan. Uy, ang mga bata kun maglakaw ugom-ugom og OBM special og Diamond Yema special. Mao ni the best kay natong ugom-ugom. Mo nya, kamo mga magchat-chat ha. Chat-chat sad bo nya ang atong sumsuman kanang Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Sa tanang mga tao ni Kuya Nagpipito, Diaz Toledo, basta Toledo, Kuya Nagpipito, Dodong JR Pipito, sa syudad, sa Sugbo, o sa mga tao ni Ma'am Shane, sa Bromwich PH nga ang iyang gipainom sa iyang mga tao ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Side Panyawan Coffee Mix. Mauna the best kaya natong imnon sa mga tao nga trabahador. Ang kanigong Bromwich PH, ang iyahang pagtrabaho din na, ang iyahang buhaton niya, ang paglimpyo sa ato ang panimay. Kung doon na tayo mga problema sa atong panimay nga busy na kita sa tanan, nga dili na tayo makalimpyo, ato na nang itugyan sa Bromwich PH. Type na niya sa Facebook, Bromwich PH Cleaning Services. Kamo ni may bawo kung unsay inyo ang gusto nga may tabot sa inyong panimay, unsay ilang buhaton, na aray number diha, tawagan na ninyo. Unya sa tanang mga tao po ni Vice Mayor Choi Asdar, Sir Rick Asdar, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arrao, ug sa tanan pong mga tao ni Kunsyal Lester Daan, ni Kunsyal Perder Baya, Kunsyal Danny Caballero, ug ni Kunsyal Francis Ispare sa syudad sa Sugbo, ni Kunsyal Jewel Galgadera, ang ilang mga tao sa opisina, ilang ipainom sa tuang kaping matabang nga kaya kang ipaglaban. Suway na ninyo ang SED Panyawan Coffee Mix. Lami kay na natong imnon niya, tambal pa yun na sa tuang mga taas og sugar. Kay nindot kay na at tinuod yun na nga makabuhi yun na siya. Ang tinagalog na di Panyawan, makabuhay man. So makabuhi na nato sa makawagtang na sa tuang mga problema sa tuang panglawas, labi na yun sa diabetes. Inom sa kaping matabang nga kaya kang ipaglaban ang SED Panyawan Coffee Mix. Ati Pres! Okay, ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa ito mga high blood, cholesterol, katutasog sugar. Ingon man, kining bukol-bukol na to sa itong lawas, ato ng imnanog Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulo sa kaadlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inom daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo maugihapon, sa gihapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Mo sabi ni panihapon ni mo, inom na po daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na ito na problema aning kidney o UTI, ayaw na mo kahadlok, tungod kay doon na makatambal, ana. Kinimaw ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule, imong imnon, kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas mas Kugon. Okay, salamat kay Ati Presok sa tanang itong kaigsuunan. Salamat kay ninyo sa paghimog number 1 sa ato ang number 1 nga plus. Ang sedle na bituil nga tinuod, buwag tang sa atong panuot, pamaol, parakin sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan. Ilikay pagyuntas sa dinggi kung mga haplas ta sa ato ang sedle na bituil unya ang atong kuto sa kabataan. Hisuan na nato, ini kaugma na tikangkang ng mga kuto. Mga lagpot na nagkaligo unya sa ato ang mga driver nga magsakit, ang ato ang likod, ang ato ang dapi-dapi,
sa paglilingkod sa pagdrive, haplasan na nato, iniguli na to sa atuang panimay, paplasi sa inyong asawa sa said liniment oil nga nindot kay natong ihaplas nato, ha? Said liniment oil nga mutabag yun nato, mga disminurias kababayan, unya kini nga to ang mga bagtak nga sigig bikogan, haplasi sa said liniment oil nga anhara mapalit sa butika, pero og layo mos butika, bukid-bukid galayo inyo, ha? Unya lisod mo sa kayong mga habal-habal, kamo na naman yun mo yung mga signal i-type na ninyo sa Facebook, said Marketing Incorporated, makita ninyo ang mga genuine nga mga produkto sa said marketing, o pwede rin ninyo orderon sa Shopee na lang para ihatod pa sa inyong panimay. Bam! Good morning! Gusto kayo ang taxi ng mag-isakyan guliat. Yan naminaw sa tong tuluman nun. Thank you kay Salamat kayo kanimo, Mr. Lauro Malinaw, ang maoy drivers mo ang taxi, taga Kinasangan Pardo, niyang taxi driver niya, Mutrasco Taxi. Montrasco. Salamat kayo, sir, ha? Ingon man sa ito mga sakop sa Couples for Christ, no? Brother Joy Rizane, Sister Leonor Rizane, Brother Efren Gakasan, Sister Cara Gakasan, and Brother Roger Pasaylo o Sister Erle Pasaylo. Sa dili pa siya maato sa ilang mga gibuhaton, sa ilang mga services. Sa Celebrity Kojik Beauty Soap, sa magpagaligo para magpabilin kitang batanon, younger looking, kutis artista, kutis porcelana. Ano naman ito mga imong panit, labi na dapit sa naong, murag na sunog, o sa bagay imong gi-apply nga mga astringent, doon sa paniha, wat tingali mo angay sa imong panit. Sa Celebrity Kojik Beauty Soap, ano na sa kining natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Mangutala sa butika, no? Ilabi na diha ni Ma'am Ledesma, Pamela Ledesma, Woodsville Pharmacy sa Oslo para original ang inyong mapalit. Naaskilit sa sudlanan ay, tanawa ko lang naka-level B, said marketing. Thank you. O niya, pasalamatan po nako sila si Dong Nori Lawas. Kumusta mo diha? Dong Nori, salamat kayo. Salamat sa imuhang mga kauban diha, ha? Sa ato sa inyong grupo diha nga basta grupo ninyo, ha? Salamat kayo tanan. Thank you kayo. Nya pasalamatan po nato ang tanan nga mga grupo nila, si Brad Bacoy, si Juan Pablo, si Mars Reyes Ramil, Dirk G, Tina Inserto, si Wilfred og si Wilfredo Fardillo, o mga nilang grupo din, ha. Salamat kayo Dong Nore, salamat kayo. Unya nga kayong sunan, kining toksin, grabe yung kini nato, sus grabe, ha. Grabe kayo ni mo patay nato ang toksin, kay kining toksin mauni mo daot sa atong blood cells mo tigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa atong kalawasan, di kadaot ini musakit dayon ta, manakit dayon ta, takbo yan itang mga sakit nga, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, uban pa natong balatian. Mao nang kinahanglan gyud natong i-flush out ang toxin nga lisod sa atong kalawasan, pinaagi sa pag-inom og G-Detox Plus Herbal Capsule, kay G-Detox usa ka natural nga detoxifier. Natural nga remedy tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR 80715. Busa kung gusto kang mawagtang ka ng mga tuksin sa imong kalawasan nga minungdan sa imong balatian, o aron ligon kanunay nga atong vital organs, inom gyud ta matag adlaw G-Detox Plus Herbal Capsule, ang pinakakusog, ang number 1 buwagtang sa tuksin sa atuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang isendo na to karong adlaw. Si Dudong Tiago, Ate Pres. Kisingan lan? Tiago. Tiago. Sani bo, si Sani, Tiago. Anya, kuan kaning siya, Ate Pres, kanang kalimtano na kayo. Di ko masabutan ng iyang sakit. Bata pa ni. Bata ba Ate Pres? Puro malimot siya. Kadali kay malimot ba? Ngumpray ang asawa, kalimot siya. Niyatag di ko ni mo sige kwarta day. Sige, pangumpra dito. Pero gika na ngumpray ang asawa. Kalimot siya nga, nihatag siya kwarta kay mangumpray ang asawa. Pag uli, gingnan siya. Sige, pangumpra dito day.
Pero gika na nang umprahang to nga bitambalan siya. O niya karon, wag yun maayo kay hasta mang tambal niya, na may sakit nga sa ama anak, kalimtanon kayo. Nikaon siya sa karinderya, permi na siya makalimot og bayad. At higayon na ati pres, di bayad siya daan, kay para di siya kalimot. Paghuman na ti pres, giapa siya sa tindira nga bayad, sir. Siya, malaw kong bayad man siya. Manalagi kag bayad, sir, pero nalimot kag kaon sa imong gibayran. Nabali na po di ay. Nabali ate pres pastilan. Mao niya sakit at pres saon ko no niya naaba ko doy mabasa sa Matambalan ba na, doktor? matambalan mataadi murag angay lang gid siya painumduman kay kani amnesia lisod man siguro ni ate pres. Pero, okay ra ako. Amnesia ba si ate pres? Idana? Tiguang na. Limtadon ka? Sa Amnesia? Alzheimer? Ha? Alzheimer or amnesia? Pero sa tiguang naman na. Mao ba? Basta, mao na. Alzheimer siguro niya. Pero naibatanon karon nga malimtan. Pero kanang makalimot, di man siya makalimot nga iyang asawa ati pres, di kanang Alzheimer, kay di na ginawa kaila, di ba? Oo. O kanang amnesia lang niya, kanang rum kalimtanon lang yun siya, kalimot yun siya. Pero grabe ng amnesia. Di ba? Malimot agad ka. Mo ba? Oo. Arang-arang na Alzheimer. Kining watay kalibutan. Aba o ba di ati pres? Amnesia, bro, lisod Nana, gini. babinaw, iskulam na yung doktor. Bam, usaban bam. Ay, may grabe. Doktor Sairo. Adun na simple kayong limtanong guliat. Kadang mingon ka sa ako kanti para. Na rin mga sulob. Mauna. Simple ka rin na. Dagan kayo lang mahita po yung ana, no? Diretso tas pambit guliat. Ari ka din sa New Testament. Lucas 22, versikulo 59, ngadto sa 61. Basa. Way duha-duha, kining tawhana, kauban gayo niya, kay taga Galilea man usab siya. Apan mitubag si Pedro, uy, wako kalbutan na rin gipanulti, uy. Samtang nagsulti siya, may manok kami tuktugaok. Milingi ang Ginoo og bituto kang Pedro og nahinumdum si Pedro sa gisulti sa Ginoo kaniya. Sa dili pa mo tuktugaok ang manok karuan lawa ilimod mo na ako makatulo. Ako ning gibasa. Basig payon mo nga. Ano mo man gibasa ang babina kalayo ora? Ang akong punto ani is kani atong sinder hingalimot. Okay, kumpara mong Pedro, si Pedro wa gyud magkalimot. Apan nagpalimot-limot. Ikaw Pedro, kanong naupaw ka man? Kalimot siya. Mura mo naman nagsingir sa Juan Pasa to si Imlex ba? Ikaw ba, di ka magbugal-bugal pirmi ka imungan sa grado pa ya, ngan ba ya kapistulis, ngan ba sa tapapa? Sa Pedro binakungan. Mo lagi. War ba San Banbina? Ya, hilam. Nais San Bernardino, pero ay San Babina. Oh, si Bernardino, abi ni mo kana si San Bernardino, kana lain po tong San Bernardino, lain po na si Bernardino ngagtambalan sa Birhen sa Guadalupe. Live pa to. Bernardino Gigo yung paliro. Balik ta gulyat. Okay. Ako ning ibasa, tungkol kay si Pedro nga na numdom, pero nagpalimot-limot. Samtang ang sindir na to nga si Tiago, hingalimot gyud karon. Si Tiago ba sindir o ang asawa? Ang asawa mo yung sindir? Si Tiago. Si Tiago. Tiago, sayon ra kaayo na Tiago, no? Sakto tong giingon nga magpahimuduman ka pirmi, unya kanang na ang unsay nga niong sige lang lang ampo ngadto sa tong Ginoong Hesus kay wa may arang, no? Kayo gari lagi ka sa Mateo 28 verse 18, giingon niya ang gaom sa langit ug sa yuta gihatag ngadto kaniya. And pwede sad mangayo kag intercession nga mo intercede nimo kay siya may gitawag og mananambal sa langit, medicine of God, si Saint Raphael Archangel. Ana lay mong baton kay wa may komo kay nalagi panultihon amo tumutuo ta naplo kay panultihon nga prayers can move mountains. Apan may lagi na uban gulat sigug ampo minatabo mo ang gyapon. Pero kana kono sige kag ampo ben ko sa mong pangayo sa Ginoo nya kadud ni abot sa mong pamina wa gyud bagay mo pag-ampo sayon na po kuno na gulyat pagpamalandong. Unsa Ay mo lang kuno palandongon nga ang iya magong pagbuot may matuman sa langit ug sa yuta. Muna maghuwat lang ka. Pero katong nahitabo na kong gulyat, nalimot yung ko. Nalimot ka nga unsa? Nalimot yung ko. Sa diya na agi mi sa tinaanaga. Padumi sa south ato kami mga Bambinas Angels. Bam, nakalimot ka nga ikaw may naray na din tinaan. Kada bang naga na yung aposiment? Ito,
Nga, niabot ka nag-swimsuit na gani mi. Yan apas juga ikaw pag di nakadaog. Ano ba? Ikaw, katong gidako laki sa eskwelahan. Salamat po lang natin tuluman nun. Kung ako ang puzzle, tihon.